Gingog pagpangdagit sa usa ka grade 1 pupil gawas sa usa ka tulunghaan sa Cagayan de Oro City gikaalarma. Apan otoridad giklaro nga dili kato kaso sa kidnapping apan miscommunication tali sa inahan ug sa babaeng giubanan sa bata. Ani ang report ni Cyril Chavez. Nabulabog ang mga residente sa barangay Kanituan sa Cagayan de Oro City human nga niadtong adlawng Lunes. May baniog ang storya nga usa ka bata matud pa ang nakidnap. Among storya daling mikalat kung asa nasubay nga usa ka batang babae nga grade 1 pupil sa PN Roa Elementary School. Gisubay sa barangay council sa Kanituan ang insidente. Matud ni barangay chairman Lancelot Padla nga nahitabo kini gawa sa tunghaan kung asa gidala sa usa ka hamtong nga babae ang bata. Naghila kuno gawa sa eskwelahan ang bata, rason nga giduol sa babae. Mibungat kuno ang bata nga magpahatod kini sa gitrabahuan siyang inahan, rason nga giubanan kini sa maong babae. Apan nagsugat sila sa dalan, rason nga nabaniog ang storya sa lugar nga gidagit ang bata. So mao na ang pangitabo niya naa na dayon mga nanggawas na dayon nga post sa social media nga naay kidnapping. Yung natingala na lang ko kay nalabyan ako sila dito sa nakitaan na din ako siya dito sa Bulao nga gadabaklay siya kauban niya tong babae. Hinoon human nga mapatawag ang duha ka partido sa Bulua Police Station. Napaklaro nga walay daotang intensyon ang babaeng mikuha sa bata. Justify gyud siya sir nga iya gyud ay hatod ko akong anak kay nakadungog siya sa conversation sa akong anak ug sa babae nga niingon daw akong anak paingon didto ga point siya ug asa sila paingon kay giklaro sa kapulisan nga dili kini kidnapping apan miscommunication tali sa inahan ug sa babaeng nagdala sa bata. Tungod sa hitabo mas gipahugtan sa eskwelahan ang seguridad sa ilang palibot. Gihangyo nato ang mga ginikanan, labi na kung atong bata kinder, grade 1, grade 2, grade 3 kining mga gagmay nga dili lang nato ihatod sa gate. Kung pwede ang atong eskwelahan nagtugot man nga ihatod sa classroom. Labi na kaning grade 1 nga mga bata. Kung naa manggaling mga inani nga mga pangitabo, gikinahanglan gyud nga ato gid siyang i-report sa proper nga authority. Kay mao man gid na ang atong himuon nga proseso para at least nga matabangan dayon nato dayon nga kung unsa gyud ang maong hinungdan. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.